Yes, Lord, nalay ko po ngayon initaklaan karon sa tagon. Ako ayaw mo salamat na kanimo sa iyong kaayo at sa mga kinabuhi. Sa Lord, ni anak, kami nagkapatupang sa mga tingo, pagdahil ng simpang na kanimo, kahit tapos sa pagayan ka ng ngayon ng mga alaran o mga buhi ng mga halad dito. Lord, salamat sa mga kahibulungan ng mga buhat sa mga kinabuhi. Salamat sa iyong pagbuko, mga panalangin na pinagihan ngayon dito. Salamat bisan gani sa mga pagsulay, mga problema, mga balatian, kawalan na nasinati sa mga sa kanamong Ginoo. Lord God, masayo ko, makinig tanan, hindi mo gitugon, kaya ron kami ulikon sa among pagtuo, pagsalig na kanimo. Lubog sa tanan, makalahutay sa pag-alagad na kanimo. Lord, masaylo kami sa tanan namong mga salap na kanimo, kaya kanimo Ginoo. Tagkaroon po niya, asahid kami, kami naman, kiyas yun na kanimo, masaylo ka kami Ginoo. Kung padayat ka, magkatrabaho, magkapanday sa mga kinabuhi, magkalimayin ka na no, sa mga adlaw, sa mga kinabuhi Ginoo. Lord, nag-aam po ako na kanimo, magpadayat ka, na magpanalangin, nilitin mga katauhan Ginoo. Pinagin sa paglingkod, sa ilang pagtuo, pagsalig na kanimo, ang nagdili, kahit sila matumba, mapukan kaya sa ilang pagtuo kanimo Ginoo. Ginoo, padayon sila na magkaparog kalikpon, magkalahutay sa pag-alagad kaya kanimo Ginoo. Nag-aampo ako sa mga kaisunan na nagmaluyahon, ngalin at daghan kanila dunay mga problema, dunay mga pagsulay, dunay mga nangyayari ng mga struggles sa kinabuhi na mao'y hinungkan sa ilang mga kaluyahon, mga pag-ampo. Kaya ikaw, nagkabal kanila, makalahutay, hilig, magmadaugon sa kinabuhi. Pag-aampo ako sa mga kaisunan namong adunay mga balatian, kung bisa nagani sa mga minahal na sa kinabuhi, sa tanan ng mga tao na nag-aantos sa mga balatian, ang mga pag-ampo, nagsitahan sa karoon ng mga taklaan, makaluwi sa Ginoo pinaagi, pag-ayo sila mga balatian. In Jesus' name, I declare, I speak healing na kanila Ginoo. Pinagyon, Ginoo, pagaw na tata, diasis Ginoo. Wala po yung balatian karoon mga panahon na. Kasi dahil siya Ginoo, o kahit kapion, ang ipunamanong kamot, kaya siyang balatian. Ikaw, mag-aayon ka niya. In Jesus' name, I declare, I speak healing Ginoo sa balatian ng tata, diasis Ginoo. Ako sa mga Ginoo sa tanan ng mga tao sa gobyerno, lokal, international, ng mga officials na I pray na ikaw ay pag-lighten sa mga kasing-kasing sa mga una para masayag sila sa pagtibala sa ilahang mga office Ginoo na ikulitan o alak sa kayuhan sa ilahang mahinging sakpay o alak na ininasod sa Pilipinas. Nag-ako Ginoo sa tanan mga tao, lumulupyo, yung dati sa kabayan na location, kung sila kasipit, hindi ng mga community, mga kasipit, hindi na dapit, kung mga kasipit, hindi na barangay, ang imong gahong, mga sinapit, mabatik sa tanan ng mga lumulupyo, sila pinagito mga tao, wala panahon kanimo, wala pagkagat kanimo, wala na pagkakabala kanimo, kasi pinabuhi, na unta, diya sa pinagulong kampay, sa kasing-kasing, may pagkagandila ikaw, o natin nila ikaw, ikaw kailang Ginoo, naluluwas na sa ito. Sa among pagpadayat naman, padayat ikaw ng kapulog ka naman sa iyong Espiritu, ay itugod ng kaaway, nagpugaw sa musikpa, dahil hindi mo binigyan sa kapalandro sa iyong kapulog. Huwag inasali kinapunyan ka ng mga kanan, in Jesus' name I pray, Amen. Adita sa offering song. Buhat sa kaliwan, ihas ang iwan. Buhat sa kaliwan, ihas ang iwan. Ay kumahal ang Diyos, masalit namin sa walay kasing-kasing. Hallelujah.
tawagan sa mga bugato, dahil hindi iglesia kino. Dahil sa punod ang work na nangilan nimo, mga naghapan, mga kamot, mga naghapan, dahil dito, nalahili lang mga trabaho, ilusyo, sabay, sa po, nangin ang ako, ako, ito sila mga siwang gamot ng maraming nila. Jesus, my prayer. Hindi kita magdalagan, kung mo yung mga Biblia, iban na po sa John, chapter 4, verse 34, Juan, kapitulo 4, versikulo 34. Juan, kapitulo 4, versikulo 34, kung magabasa din. Ang pulong sa Ginoo na inon, si Jesus, ningon kanila, ang akong pagkaon o ang pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ang pagtapos sa iyang buluhaton. Another one, Juan 17, versikulo 4, pulong sa Ginoo ingon, ako nagpasidumog kanimo dinhi sa yuta, ingon nga natapos nako ang buhat ay imong gitukyan kanako na ako buhaton. Diyos, mga panalangin sa mundo, magkapunta. Ilong Diyos, salamat sa inyong pulong na ako ang nabasa. Dahil ka mga panalangin ini kilo magka-penetrate sa pinag-ubahin sa kasing-kasing. Ihatag sa tanik ka na ako ang ikaw papaibalo. Karoon ka may kaibalo ko sa pag-saysay. Kung ginasali, pinag-ugyan din mga tanan. Jesus, and I pray. Muna ko mayong buntag sa tanan. Adunay usa ka istorya. Istorya kini sa usa ka pediatrician. Sa ilang pediatrician? Doktor sa mga bata. Ang pediatrician o ang doktor sa mga bata, mingon siya. Naging asawa, usa ka Sunday school teacher sa mga bata. Samtang nagtudlo ang iyang asawa sa mga kabataan, ang iyang gitudlo kanila o ang usang topic na pag-usaon sa pag-alagad sa Ginoo. Bisan sa unsa nga pamaagi. So, while natudlo ang mga wife niya sa mga kabataan, dunay medyo kahilo na ito kaya yan sa mga kabataan. So, diyan ka na humanda ang mga klase, dismiss na, ginawang klase nila. Dahil sa kabata, binuulo sa iya, pangalan niya si Sarah. Mingon ang mga bata sa iya. Teacher, saan ko man ako pagpagamit yan sa Ginoo? Wala mang ko'y may baluan. Wala mang ko'y may baluan. Tingnan niya yung masabot, wala siya talent. Masabot. Ingon ang mga teacher, pwede ka magamit sa bisan bunsa o sa bisan aksa. So, dilingid-lingid sa isang palikod o may nakita siya na vase. May nakita siya na vase, bigay siya. Nakakita ka ng vase. Kung imuha ng sudlan, tagal kong pula, every Sunday, makaalagad ka sa Ginoo, maserve ka sa Ginoo. Ino niya, kamay makain lang siya, teacher, nang kurang dili tayo, pinali, masabot dili tayo, ma-appreciate. Ino niya, bisag unsa ka gamay, basta imuhang alagaran ang Diyos ng tao, dako siya, ubangan sa Ginoo. So, sukanian ko, ang mga base, inabutalan sa mga bata ni si Sarah o bulak sa simbahan. So, Sunday after Sunday, every Sunday, ginala si Sarah, mga bata, at bulak, ginabutang niya dito sa base. So, sa dihang na bidangan, bilang ka Domingo, ang wife sa mga pediatrician, Sunday school teacher, eto siya kay pastor, tingnan niya. Si Sarah pastor, siya ang nagdala sa mga bulak sa base na kanunay ngayon. So, pagkabalo ni pastor na si Sarah, nagdala ng flowers sa church, yan gikuha niya ang mga base, yan gikuha sa front field sa church, o sa pulpit, ang mura.
Kung niya, ang iyang nag-sermon si pastor, nagbali si pastor, may tungod sa pag-serve sa Ginoo. So, yan, explain ito yan, igamit ang maong pinaguhi ni Sarah, pag-iusan niya pag-serve sa Ginoo, isang kaliwala sa iyang pagkatankon o pabata Panginoon. So, kanya, umanyan to, anong si Manaha, nanawag ang mama ni Sarah sa katong pediatrician. Ngayon sa, Dok, noon sa maning, akong anak na si Sarah, hindi naman mukha ko, niya nagluya. So, diadto ang maong pediatrician sa balay sa maong bata, si Sarah, kung iyang i-check up ang maong bata. And then, nadiskubrihan niya na ang maong bata na si Sarah andun ay leukemia. Kung while nagpaulit siya sa balay, ihapit siya sa kusina sa iyang balay, ni Sarah, kung isugilan niya iyang lingkanan. Sarah, tingnan nga, ang inyong anak ni si Sarah, doon ay leukemia. So, bilabay ang isa kasimanan, isita ang mga tao dito sa balay ni Sarah, o niya, tawagan siya sa maong mama, Sarah, o tingnan siya, pwede ba Dok, kumani ka sa balay, ay si Sarah, kanang nagdaot na biglang lawas. Hindi sa mukhaon, wala na, yung smile. Kaya pala, pag-iwan sa mga kataan, wala na, hindi sa smile, mayat na siya. Kaya, kanang luya na kaayos siya. So, i-check ang pagbalik ito sa maong pediatrician, kaya ang nadiskubrihan, ingon siya, si Sarah, kaya muna-muna, ingon siya si Sarah, hindi na okay. Muna yung ingon, hindi na magtugay si Sarah. So, Friday ka to, ayahang isuginlan, ayahang naibaluan niya si Sarah, hindi ka sa magtugay. So, pagka-Domingo, samtang humanay na si Pastor sa ayahang wali, hindi ko ang mata ni Pastor, may nakita niya si Sarah, nga ipuputan kong hapol. Ito pag-lugin niya, daw, ipuputan ang hapol, tapos sa iyahang kamay ng hapol, may bata lagi, may igulitan ng flowers. Kinigdan din yun. Butang na ito, rose, ng gula. Ulit na din sa piyangan ko. O niya, di ka sa likod, wala na sa likod dito sa likod. Dito rin siya, ilagay sa kakawdri, kubangan niya, ibutang niya ang iyang flowers dari sa base, sa base. Ibutang niya sa flowers, may kamay isang note, nagibutang, ikita niya sa mga base. Kunya, catch ang mga congregation, sa mga church, nagagawin sila, pinapakita nila ilang support kay Sarah o sa family ni Sarah, ilang love sa mga Sarah o sa family. And then, labay ang duha, utot ka adlaw si Sarah namatay. So, samtang, dito samtang ang pastor dito sa interior, mulit na ang mga tao, ang nabiling ang pastor o ang pediatrician ni doktor o may ikuot siya sa iyang usak. Tuot niya. Kung iyang ihatag sa mga pediatrician, kung ba niya, Dok, pwede ba suya na kadali? Tuot niya ang ihatag niya sa pediatrician kung ako masulat o ihatag niya ibasa sa mga niya, magamit niyo siya sa imong trabaho, sa natad sa imong trabaho. Kaya ang ibasa, agrihan karon ni pediatrician ang maong gamay nga no. O kaya ibasa, nabasahan niya ito. Ingon pa niya, ang sulat ni Sarah, ingon niya, Dear God, this vase has been the biggest honor of my life. Saya pa sa kini vase maoy pinaka dumog o pinakahalandol sa ako. So sa may pasabot na ako, in serving the Lord, wala na pinaka-highest honor. Pwede nyo, pinaka-highest calling sa pag-serve sa Ginoo. Pastor man, o sa pag-ibangilyo, panangya, sa mga klase, sa pag-serve sa Ginoo. The highest, pinaka-highest calling sa katao is to serve the Lord. Now, I
sa paghimong pediatrician, pagkahimong matutudlo, maestra, pagkahimong doktor, engineer, piloto, sundalo, police, is also a calling. Pero wala na makalabaw sa calling sa pagkalaban. The highest calling of all is to serve the Lord. Ang ating mensahe this morning, quality title line or what are the people towards Christian should devote yourselves to God. When we talk devote or devotion or devoting yourselves to God, imuhang ihatag ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. Muna ang kahulugan sa pagiging Kristohanon. Kita ng mga Kristohanon, ihatag nato ito ang kaugalingon diha sa Ginoo. Just like Sarah. Si Sarah, usa ka bata. Pero naa sa iyang heart, nag-desire siya usaon sa pag-serve sa Ginoo. And she learned, gikan sa iyang teacher na pwede din mag-serve sa Ginoo bisan sa gamay ng pamahay. Anihig ka man sa church, mag-bisbis ka man ng ulak, magsalot ka ng tubig, mag-trapo ka man. Magdala ka ng flowers, utang mo sa vase, like Sarah. Nag-serve na ka sa Ginoo. O si Sarah mingon, ang pagputang o flowers sa vase ay halangdon sa iyahang kinabuhi. So bisan manihig ka isipa, o ini pinakahalangdon sa ako ang kinabuhi. Samtang ako nagapangalaga niya sa Ginoo. Now, the reason ganong i-devote or ihatag nato ang ato ang kinabuhi diya sa Ginoo, ang tanan aniya kanato, is tungod kay ang redemption sa Ginoo sa tuwa. Unang-una, i-remind kita nga gipalit ka sa Ginoo. I-redeem ka sa Ginoo. Na ato makita sa 1 Corinthians chapter 6, verse 19 to 20. I-redeem kita sa Ginoo. So that is the reason ganun i-devote, ihatag nato atong kaugalingon usab diha sa Ginoo. And first, ingon pa dira, we should devote ourselves to the Lord with our bodies. So saan nato sa paghatag, pag-alagad sa Ginoo, paghatag sa Ginoo sa tanan nga niya kanato is pinaagi sa paghatag sa ato mismong lawas diha sa Ginoo. Lawas means imuhang kakayahan, imuhang mabuhat para sa Ginoo. Romans 12:1 sa Ginoo galit. Romans 12:1 ito na naman. Ito sa pusa naghangyo ang paninyo, mga igsoon, pinaagis sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, isip halat na buhi, balaan o pagkapahibuot sa Dios, na mao ang inyong espirituhanong pagsipa. So, sa ikot pasapot, atong i-devote ang atong pagkalingon diya sa Ginoo, pinaagi sa atong mga lawas nato, o pa ipaglo diya sa Roma, kapitulo 12, versikulo 1. Now, in order to be used for the Lord, in order na magamit atong body diya sa Ginoo, we should una abstain from the lust of the flesh. The reason why dili ta makaserve sa Ginoo fully is tungod kay dili man tatapos. Dili ka pwede makaserve sa Ginoo samtang imong lawas ang gigamit sa pag-serve kay Satanas. Dili ka makaserve fully sa Ginoo manang imong lawas nimo padayon nga padayon ikaw na naglunang diha sa kasalanan. So, kailangan buhongas ka na in order na magamit ka para sa Ginoo. So, we should live righteously and godly. Ngayon ka, righteous, kung sa kong anak, matarong at ubangan sa Ginoo. Diyos nun, godly at ubangan sa Ginoo. And use our body to serve the Lord in church. So, you should use your body to serve the Lord in your church. Sa pag-alagad sa Ginoo, diya sa imong iglesia. Just like Sarah, bigutang lang
flowers lang o base ang iyang naghimo. Pero alam kaniya, o kanang pinakahalang doon, na nahitabo sa iyang kinabuhi. So, ayaw sukot, umiyak ka, nilay kanibutana, na wala na himong halang doon, iyong kinabuhi, kaya sa Ginoo. Wala ni mo na gamit, wala ni mo na hatak, kung pinakabas na pagpangalagad, kaya sa Ginoo. Pwede ka mag-serve sa Ginoo, sa bisan kung sa mga pamaagi. Kaya sa atubangan ko niya sa Ginoo, dili pa kitao sa Ginoo, kung dako ba imong nahimo niya sa Ginoo, o gamay ba imong nahimo niya sa Ginoo. Kung dili ang award sa Ginoo, walay pinalalik. Kung kay ang tanan na atong gihimo diyan sa kalibutan, diya sa pag-alagan sa Ginoo, anak tanan, dako atong bangay sa Ginoo. Maybe sa tao mingon na at isilig naman ka sa simbahan, atik, trapo naman ka sa mga bangko niya sa simbahan. Siguro, para sa ila, ubos na lang ng taon, pero diya sa Ginoo, antay ka na. Pagkabot nato sa Ginoo, dili na pagitaon dito kung ikaw, dahubay mo nahimo diyan sa church, dahubay mo nahakad diyan sa church. Ang importante, imong pagamit ang imong lawas diya sa Ginoo, kaysa imong pagamit ang imong lawas diya sa kalibutan. So, may gusto niyo mo sa imong lawas. Imo ang bulig-buligan diya sa kalibutan, pinagi sa pagpabili, pagpatuyang diya sa pagpakasala, or gamiton nimo ang imong lawas diya sa pag-alagad sa Ginoo. Either diya sa pagtudlo sa Sunday school, either dira sa ginigitawag pag-atiman sa church building. Ano ito, makita nimo, dili man ka makaadto dito sa bawas, kay dili ka mahadlok ka mag-evangelize, mahadlok ka mag-evangelism. Dagan sa inyo isa na siya sa inyo peers na hadlok ka kayo mag-evangelism. Basta kung hindi makaya sa ako ang heart, hindi makaya sa kong kalimot na magwali ka dyan sa luwas. Pero pwede ka magamit sa laki na pamahan. Maybe magamit ka sa pag-look out sa building. Ang imohang talent is ang pag-atiman sa balay sa Ginoo. Diya sa Israel sa una, pag-building nila sa pag-build nila, pagbalik, pag-rebuild nila sa templo sa Jerusalem, o sa ilang Ginoo. Tanan na sakop sa banay, sa 12 sa banay sa Israel, sila tanan na banay, ija-ija sila kung dala, isang unsang madala nila para mag-build lang, ma-rebuild lang nila ang templo sa Diyos. Kung may nagdala o halula, may nagdala o haligi, may nagdala o panggamit o damit para sa construction. So, pwede ka magamit. Hindi ka man maayos sa pagpanudlog, maybe sa pagtugtog. Hindi ka man maayos sa tugtog, kasi pwede ka na magkanta. Kung hindi ka man maayos magkanta, kasi pwede ka na mag-evangelize. Kaya sa pag-evangelize, wala may yabang ang tingog. As long as kabalo ka mo share sa word sa Ginoo, hindi na kinahanglan na ikaw maayong tingog. Sa pagpangwali sa pulong sa Ginoo, hindi na kinahanglan na ikaw maayong tingog. Kaya wala may payapagay, wala may yabag sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Dagan mga pastor na yabag ka, pero buwali sa pulong sa Ginoo. So kung hindi ka pwede, di ayaw ipumubos mo kagalingon. Kaya dito na ako makalito. So, kay ano ginawang tingog, kanang sobra kalindot, dito ka sa, kasi dili ka na pwede, o kasi dito para sa iyo, kasi dito ka sa kalye, okay, para makashare ka sa person. Hindi mo kabalo mo kung na so, kay, what, ito mo kabalo, isang usakon, parimat na, ang aper, parimat na. Pero, kasi pwede ka, na, lansan, hindi ako, iksa ka sa balay, sa tigaw mo, dili kay maglungka. Dili, isa ka, kay para magtatag kung kasi sa ato, basta tulog na. Pwede na siya. Pwede ka makaserve sa Ginoo, maka-align sa Ginoo. Repair. Kaya mga, iwa naman ang pagpok ng mga si Madisgrasya na yung likod riyan, ako na yung maglungkod. Isa nga niya ako. So, pwede na siya. Mga sinubibuhat, para lang ma-honor din mga Ginoo, ginigay na siya. And, pwede ka na kung ingon na mission and evangelism. You can do mission and evangelism.
Matag mo sa kanato, ini panghimo ang sa ka-church, ihatag sa Ginoo kay isa ra ka talent, senior tanan. Walay mo evangelize kung senior tanan. Walay mo tudlo sa Gismo kay tanan senior. So wala tama ra pod ibahin-bahin atong talent. Kaya ako, pastor ko, pero di mo malutog to. Panagibahin sa inyong mga kuwan. Kaya kung ako ang kabalo ko mutog to, kasi di ko mamahin. Ako pagtog, ako kanta. Ako wali. Sugod mo na. Dahil, sumula sa nang pastor rin. Siya kanta, siya wali. Siya pagitugtog. Sugod mo na, taking ko tayo kita. Ang tama to, nasa sa social media na nasa taking na drum sa likod. Tapos siya, kita sa pagbawa namin yun. Keyboard, nagpita yung tingin siguro ito. Wala ako kikanta. Sugod wala. Kuya na yung pastor na, grabe ka, talentado. Hindi, maayon na. Tumuna na. Okay na nga, yabang ko kanta, hindi ko kabalo mo, tugtog. Ay, para makakitan mo. So, kung ako pasabot, pwede kang makaalagan sa Ginoo. Pwede ka makaserve sa Ginoo. It's like Sarah. Minsan po, utang lang sa flowers sa vase. Tingol siya sa iyang later. Kung pinakakaya sa honor. Ano kaya sugot, kung hindi ka nito libutan, wala ka nakahagat sa honor. Taas na honor. Yes. Kedua, we should devote ourselves to the Lord with our substance. So many substance, treasures, mahali, warta, resources. Ngayon tama ko, so, pupray mag-ibig. So, wala ka nang ibig. Pareha ta. Pero ngayon, kasiguro ka na, pareha yun. So, pwede na ito na ihatag atong pagalingon diya sa Ginoo pinaagi sa ato ang mga resources. So, wala mag-ibaswa. Wala ko ikahaman. So, tingnan mo mo. So, as your heart, nag-desire ng hatag sa Ginoo. Ang Ginoo, manalangin sa ito. Para na kayo nakakat. Ganyan ko, kung nalaman ko sa sasa, kasi na ako ni, tambay ko na time. Kailangan ko trabaho ng time, niya tulong na dunay gigibok na itawag na dunay plano na bear sa simbahan. It's a process to the back. Every family is a church sa New Zion, kumig sila. Tapos ako kay Litaw lagi. Ikaw huli. Pilay ko mahapag. Pakalo ko na. Kung trabaho, ulang pa sa kuwang. Ulang susang kutloan na. Kaya tayo, nagsimila si Jan, tumarunod ako. Nag-boarding house me, kami tulong ni Larry po, Jan. Si Jan, nagtrabaho. Nag-eskwila, si Larry, kay tambay na time. Sa disgrasya. Ako lang nagtrabaho. Nagtrabaho na sildo, imagine mo, sildo na ako is from 900 to 1,000 ang semana. Pao Lunes, Sabado, Linggo, ako ka-Biyernes sa Linggo, 900, 1,000, boarding house, ako ng pulo. Pero that time, ingat ko sa Ginoo, gusto ko mo atas. Iwan na. So, kasi mo, uli, kasi nakakatawa. So, walo ko na, wala yung kayo nakata. Pero taas ko sa kamang lingon ko. 2,000 ako pa. Ikaw, 3 months man ang tagal. 3 months. Wala nga. Pag bumala ako, race pay. Ano ba? Dapat ako trabaho? Budak ako trabaho? Ay, gusto na. Ay, higay. Ang trabaho. Tintura ang tower, draas may shrine hills. Ano mo? Tintura tower? Masak ako sa ginawa ng tower dyan sa shrine hills. Siguro. Parang yung hills siya tower.
Ano ang size ng puso o size ng stars? Straight lang, like ng mga tao ng anak. Tapos siya, kaya bigay siya. Paanak, ay siya matungkabaw. Kanya, dili ka kasakal ng babaw, kung dili ka maagi dito sa gawas, di ka kasunod sa tuman, kay gamay. Di may kuha ko lawas. Di ka kalimut ko pintura ko. Pintura ko lawas maagi. Katataas, tulang lang siya. Naka dito sa babaw, na kay tuyo ko, brosin mo magkasinado. Hindi na maglaro ng dito. Kaya, kaliw ko, kuhan, itura. Di, pin pagkatulong. So, di mo ano, cellphone. Baka sa lugaw. Wala, nagdala kong trabaho sa dito. Wala. Sa gawa sa akin, kung payon sa kanang manoy happiness. Pero ang nagulit sa akong habit, ang nagulit sa akong life at time, ginoo ra gyud. Kung totoo kang habit, patay gid sa lulit. Mawala ka sa ukos. Salit ka bulo taas. Tapos naghayan ko kauban, kauban ang nagtraga. Wala yung trabaho. Kapag kauban akong ihayan ako, eh man manakita, tama mas tunga, namadyo ko sa atin. Pagbuhangin, mulong man. Okay. Ako dahil ang gapon. So, hindi mo, manili ka po sa kanako, dalang pintura, nagluwag container niya, nagpagpilit. At kayo, bakon. Ang tagot ko, ito na kanyang tusang taas. Payot lang ka. Ulit sa, at least lang eh, ulit sa unan, ulit sa sala, bakon, pitay pintura, ulit sa hawak. Kung putol ng rangis, limpas. Imukas kong 2,000. Pero, kasi sa Ginoo, buhay man. Kanya, nakahatag ko sa ako ang 2,000. Isang agad sa Ginoo. Pwede na makasort sa Ginoo. Pero sa ako ang resources. Walay kamay, walay takaw, basta ipinasa sa Ginoo. Para sa Ginoo. Magamit para sa Ginoo. Now, we should devote ourselves to the Lord with our substance. In Proverbs 22:9, sa Gingon, panuntingon, 22:9, nagingon ang pulong sa Ginoo. Ingon niya dali siya nga manghihatagon panalaginan kay nagpaambit siya sa iyang pan adto sa kapos. Sa daw, siya nga manghihatagon, siya panalaginan. Kita na Kristohano, bakit makasabot? Kada Kristohano, dili sa kasabot ani. Kung buhatag ka, buhatan ka. Ang mentalidad na ito, pag muhatag ka, mahutdan ko, mawatan ko, pero dili na mo ang prinsipyo sa Biblia. Ang prinsipyo sa Biblia, pag muhatag ka, panalaginan ka. Pero kita, pag muhatag ka, mawatan ka. Mawalan ang kalaginan sa prinsipyo sa tao o sa prinsipyo sa Ginoo. So, kinahanglan atong i-practice ang prinsipyo sa Ginoo. Gusto ka o panalangin? Lagi ang Ginoo. Ikaw ang pulong sa Ginoo. We should give back to the Lord what is belongs to Him. Lalong ibalik nito sa Ginoo. Lord, kay kung sa para sa iya, ihatag nito sa Ginoo. Ikaw ang pulong sa Ginoo. I know what we should give back to the Lord because we are commanded to give. Lalong ihatag nato sa Ginoo kay gisundo na ta. Kung ngayon ganitang kaman is not a church. Kaman is a command to ponder. Ang usa ka sugod, isugod aron imuhang buhaton. Wala kini isugod kay aron aduna kay pilikon. Walay choices sa pulong kaman. Pag sugo ka din siya, there is no choice. Your choice is to ponder, to obey. So, ang paghatag usa ka sugo sa Ginoo, nalakay. Malakya sa tanawon. Nalakay chapter 3 verse 10. Ang tanawon ha. Malakyas 3:10. Ang pulong sa Ginoo na ingon. Ang pulong isa kaman. Sa kamando, sa kasugo. Daan ninyo ang ituok na ikapulot nato sa balay na tipiganan. Amon nga adunay pagkaon sa akong balay. O pinaagi nini, sulayin ninyo ako. Nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Kundi ba nakukuksan ka ninyo ang mga kambuanan sa langit. Ibukod na mo kaninyo ang nag-awas na panalangin. So sa daw, muhabag ka sa Ginoo, tungod kay kini
sugo sa Ginoo. Isa naman, ang paghatag sa Ginoo usa ka sugo ang kinahanglan atong buhaton. Another one, we should give back to the Lord because giving is honoring Him. Gusto ka nga i-honor ni mo ang Ginoo? Gusto ka nga i-honor ni mo ang Ginoo? Panghatag mo sa Ginoo. Ano ba? Sabi ninyo, isa sa honor, pag di mo naalam doon sa Ginoo, kasi ang kinabuhi is mao ang paghatag. You should honor the Lord by giving back to Him what belongs to Him. Another one, we should give back to the Lord because we want to be blessed. Anong kinahanglan mo hatag ka sa Ginoo? May gusto kita na panalaginan ka. Subok lang, gusto ka na panalaginan, pero dili man ta hatag sa Ginoo. Kasi dili gusto panalangin dali. Okay, wala man muna nimo, gusto di ko panalangin. Okay, gusto man mo panalangin, ang pulong sa Ginoo na ingon, hatag sa Ginoo, karon ka panalaginan. Ibalay ka hatag. Ang kapalangan. Ulit, iwas kayo, iba ko. Hatag sa Ginoo, aron ka pagahatagan. So, gusto ka panalangin? Isa lang sikreto na lang. Ayaw po ito. Ano? Ang silingan ninyo, pagdalo na sa imo, kailangan mo hatagan na sulat. Ito ba sa iyong silingan? Right? Pwede ko. Kapakain ang kamugay, right? Dili. Hindi na. Nagsimpon. Alak. Sunod na po, nakakay utang ng tanglad. Baris na tanglad ano? Ay, tanglad ano? Tanglad ko kamugay. Kung makiyaw ang ano? Pero ginamit kamugay, katulong isa. Ayo, right? Kita mga pangalan mo. Right? Kalau tahu may meron lang. Di na pangatag, right? Ikya na. Wala na. Wala na sa bala. Tungod kay kami sa. Di na pangatag wala sa. Ulak-ulak na sa display. Isa pwede ilakukan. Dalawin, tungod kay dalok ka. Mga dinalok ko sa iyo. Inala sa Ginoo, gusto ka panalangin? Matagusan na ito, Lord. Bless the Lord. Mag-pray ka sa Ginoo. Maluta panalanginan ko. Nag-pray na kita panalangin. Isa mo ka-pray na yung panalanginan sa Ginoo. Nag-pray ka, panalaginan ka sa Ginoo. Nagdalok ka. Hindi ka panalanginan sa Ginoo. Kaya ang pulong ng Ginoo, dalahan ninyo yung ikapulong dito sa magalay sa Ginoo. Ang problema ng tao dito ka. Kalhawa. Ako ang pinhan, ang dalahan sa kaya sa langit. Ang gabubo ang panalangin. Oh. Kasi susi, para ibubo ang panalangin. Pagmatag. Kung sa'yo ikinahanglan nimo para maabli nimo ang simbahan, susi. Kung sa'yo ikinahanglan nimo para panalanginan ka sa Ginoo, susi sa pagmatag. Wala, kung gusto ka o panalangin, gusto ka maabli ang gamaan diya sa langit, igabubo diya kanimo ang panalangin na wala na unyay iko kung kaputangan. Pagkatong sa paghatag. Katapusan, we should devote ourselves to the Lord while we live until we die. So daw, atong ihatag, atong pagalingan diya sa Ginoo. Samtang buhay ka ta, hantong kita matay. Daghan mga kasuhanon na aptik kayo, dasit kayo, pero namatay, naluya. I mean, namatay, nahilayo siya. Ayaw, sumot anak. Nalagsik ka karon, di makabot sa mga pagsulay, nibiya ka sa Ginoo, niya namatay ka. So mag-serve ka sa Ginoo, samtang ikaw buhi, kung hantod na ikaw mamatay. Si Sarah, sa diya ka,
nakakapag siya sa pag-serve sa Ginoo. Isang kamat Ginoo lang siya. Yan po siya isisimbahan. Nagdala siya ng flowers. So doon, ano siya? Madilig na magbugay. To prove na ang iyang pag-serve sa Ginoo, dili sa panahon, pag-aksip siya, mga sa gawas, dili, isang sa panahon, hapon na sa matay, ipakita niya na kaya niya mag-serve. Sa mga yun, o sa mga bisisyan nila Africa, nalagari ang Ginoo. May isang punsay may tabo, nalagari ang Ginoo. Ginoo pa ang ulo sa Ginoo. Roma 14:18. Roma 14:18. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa 18. Busa siya nga nag-alagad ng Kristo kahimutan sa Dios ug pulunan sa mga tao. Number 1, Filipos 1:20. Filipos 1:20. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon na mo'y akong mainitong pagpaabot o paglaom, dili kayo akong maulaw, apan nga inubalan sa tumang kaiso. Karon o sa kanunay, si Kristo napasinunggan dili sa akong lawas, bisan pa kung pinaagi sa kinabuhi o sa pangatala. Alangari ang Ginoo, ihatag ang imong kinabuhi niya sa Ginoo. Apay man, o hantog man, ikaw, anak Ginoo, pangalagas. May magti ayon, pastor siya. Silang duha, may cancer sila. Siya ang pastor, yung wife, may cancer. But still, nag-serve sila. Patay ang duha, ang pastor na patay, yung wife na patay, iparehas sila ng cancer. Pero nagpumili sila, nag-pastor. Serve sa Ginoo, ikaw, buhay pa, nalagari ng Ginoo. Ayaw kong iba, ayaw kong iyak. Ginoon, pagpatinuanon sa pag-alagad sa Ginoo. Ihatag ang Ginoohang pinakabalas na matang sa pag-alagad sa Ginoo. Ihatag ang tanan na anak niya ng Ginoo. Ihatag ang Ginoohang tanan na Ginoo para sa Ginoo. Kaya mo sa usa ka istorya, may manok kung bakoy na istorya. Doon ka sa ba? Ang manok sa bakoy. Iyon niya, boy! Iyon niya. Pagka lumoy na ako, grabe na ako kung sa Kristo. Kaya, kinahanglan ako manungit ko, pangalan ko rin. Bubak ang baboy. Wala ko na. Ako, grabe ako sa Kristo. Hindi na buhay. Buha, hindi mo lang itlog, hindi mo lang sacrifice. Pero ako, hindi na buhay. Hindi pa ako ng tao, hindi mo ikaw. Ito sa buta ako. Kung mag-serve ka sa Ginoo, ihatag ang tanan gana. Hindi partial. Wala nang kinahanglan ang Ginoo partial na pagpakalaga. Ang kinahanglan sa Ginoo, pinatipuan na paghalad sa ibang kinabuhi. Makatay ka man o mabuhi, serve ka. Bakit sa mga desisyon, sa mga tutlo, samtang buhi ka, ihatag ang pinakagas at ang tanan nga naadya ka nito. Kay walay labaw na lugdanan ang kinabuhi. Kung dili ang kinabuhi, na imong gamit para sa kinabuhi. Labaw niya ang dugo. Labaw pa ng dugo kaysa dugo. Dili mo kalimutan. Ingon pa, ayaw ikaulaw ang pag-alagad. When it comes in serving the Lord, ayaw ikaulaw. Ayaw ikaulaw na mahibaluan na ikaw Kristiyano. Ayaw ikaulaw na mahibaluan na ikaw faithful. Ayaw ikaulaw na ikaw alagad sa Diyos. Ipakita na ipasigarbo, ipataas niya sa iyong galingon, na ikaw proud, na ikaw faithful niya sa Diyos.
O nabaos nga na pagmaisukod sa pag-alagad sa Ginoo. No, gikinahanglan ang pagmaisukod sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya doon ay mga panahon na sinayon ka. Wala ka masayon na ikaw na grabe ni mo kamanasikon nga ulit sa worship team, grabe ni mo kamanasikon na muluin sa mga practice, mga pagtutlo, practice sa mga as part sa worship team, grabe ni mo kamanasikon na panahon sulayon ka at sa kaan. So, ang challenge na kaya ba nimo mula hukay, kaya ba nimo na mubarok na lipon, wala sa mga kaliyahon. Agitod ka, para lang umiyak ka, panakot ka, palayon ka. Ang challenge niya, serve the Lord na mag-isugod, tingnan pa ang Pilipos 1:20 ang lasa nito. And, last na verse, serve the Lord with gladness. Anong maluya ka sa pag-alagad sa Ginoo? Kay tungod kay sahay nag-aalagad ka sa Ginoo, dili ka happy. Kaya sa trabahoan, pag dili ka happy sa pagtrabaho, isa'y mo, isahin ka, muhawat ka, biyak ka, kay dili ka happy sa pero pag abot sa pag-alagad sa Ginoo, dili na applicable na dili ka happy o naon ka na, dili na ka mag-serve sa Ginoo. Hindi na inanak, kay dili kampani ng Ginoo. Imo siyang Diyos. Imo siyang manluluwas. Angay ng pag-aalagaran, angay ng paghahatagan sa kinakabas, ang matang sa pag-alagad. Imo. Usa, para ikaw dili padaog sa kaluyahon, alagarin ang Ginoo, adunay kalipay. Serve the Lord with gladness. In fact, ang Psalms 100 verse 2, ilan niya sa Salmo Kapitulo 100, versikulo 2 sa ingon, alagari ang Ginoo, walang kalipay. Gawin ka mo sa natubangan, walang pag-awit. So daw, alagari ang Ginoo, walang sa kalipay. Kamo na mga kita, nanaagari ka ron, kung ikaw makapadayon sa pag-alaga sa Ginoo, alagari ang Ginoo. Sa kunsay problema, sa kunsay mga pagsulay, alagari ang Ginoo. Kinakot ka lang, sportivo. Iksuon ko diya sa Ginoo. Ingon na Kristoano, ang hagit sa pulo sa Ginoo ang kaniyong isukon, ihatag at imong kinabuhi. Kung buot mo na itugyan ang iyong kinabuhi diya sa Ginoo. Kinahanglan na imuhang alagaran ng Ginoo sa imong pagkalingon, inaagi sa paghala sa imong lawas diya sa Ginoo. Inaagi usab sa paghatag sa imong bahandi diya sa Ginoo. Inaagi usab sa paghatag sa imong pagkalingon samtang ikaw ay ginhalo ka diya sa pagkalingon. Let us pray. Ang mahal mo talagit, Lord. Salamat sa inyong mensahe aling tanaw. Taas sa pagkakon. Salamat, Ginoo, sa pag-remind mo ng tanaw sa inyong pulong. Bila sa pagtugyan din sa akin at ibuan ang tinabuhin niya. Ano yung Ginoo? Alagad ka mo natin sa pagtugyan sa lawas, pagkahin sa pahandi, sa akong resources. Kung alagad ka mo, samtang kami ay binithawa pa, isang kami. Ano yung pinipig ng alagad? Diyos as Ginoo, ang iyong mga katawan, sabihin ko nimo sa mga kumaagi, diya sa pagdalagan ng kaluluwa. Mga binasahin, kapagyan ng mga tanay, Jesus I pray. Amen. Ang bigay na
kanimo na ikaw gayon nag-ula sa imong dugo diyan sa cross, namatay alang kanamo Ginoo. Lord, ako ang mga prayer na ikaw tabang kanamo, gahimo kanamo nga maisugod, ang mga padayon sa pagsangyaw sa imong gibuhat, kapindos nila mga katuligan ang milabay. Diin ikaw namatay alang kanamo ang kami angkon kinabuhi walay katapusan. Lord, ikaw ang gaampi sa matag sa kanamo, sa matag kami magpapaulit sa mga kulianan. Wanag, tinanong mo kami, nalanginan, o pahinong duman, ang paabot na simana, aron yung magkinabuhi kami, mauyo sa inyong pangulupan. Huwag kinasalig, kung kinatupyan ka rin ang tanay, Jesus in my prayer. Dinaot ang bukba sa Panginoon Kristo, ang pakikambit ng kalinaw, ang ikulan ka nato, hangtod sa walay katapusan. Ayaw. Ito, God bless everyone. O, dalay ko ng Diyos.